sa paghugas sa sala. Ingon ako kanimo, gawas kon ang tao anak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Salamat. Shalom. San Vicente, minister ko sa San Vicente Perat Paris, pero sa Liloan. Malipayon kay ko nga ako'y napilian nga mukaambit pa inining akong kanistinatian bahin sa bunyag. Mapaslabaton kay ko sa Dios nga ako na himong binunyagan tungod kay pinaagi inining bunyag. Giputol ang nagkutay nga sala gikan sa kong mga katigulangan nga manaw ang anak ko. Niya pinaagi usab sa bunyag. Salamatun kay ko kay ibupo sa Dios ang grasya nga dili lang taliputanon kundi grasya usab nga langit nun. Pinagi usab sa bunyag na sinati nako ang nakungugma sa Dios tungod kay sa akong pamilya gikan sa akong katigulangan ako ra ang nakasal sa simbahan kay ang akong mga igsuon gani akong mga ginikanan ipon-ipon naman sila. So muna dako kayong nako grasya nga gilamdagan ko sa Dios niya nadawat usab nako ang grasya sa Dios, ang pagkapari, ang pagkahari ug ang pagkapropeta. Tungod kay nahimo kong lay minister sa pagkapropeta, may sugong kay kung usangiyo sa mayong balita gani usahay sa wala pang pandemic, dili lang usahay perminti at tumitsugto kami sa akong igsoon sa Pradinis ug si Predani magsangiyo sa mayong balita dito sa mga masakiton, magdasig nila nga di lang mamutangag paglaom tungod kay adunay Dios nga kanunay nagakos sa akong mga kasakit. Diha usab sa bunyag nadawat nako ang pagkahari tungod kay nahimo kong may nampuon sa Dios. Mahimo kong madasikon
sa pagsampit niya kanunay nahimo kong doon sa Dios pinaagi sa pagpukabildo, pinaagi sa pagkikistorya niya. Diyaw sa bunyag, malipayon kay ko tungod kay nasayod ko nga kung ako ning mapuy-an ang bunyag, mahimo kong makadawat sa grasya ng ang gingharian sa Dios langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, naa nata karon sa ika-15 nga Domingo sulod sa tuig. Salamat as Ginoo nga buhi pa ta. Wa pa mo mga COVID diha. Wala pa? Gusto mo mga apply? Bitaw, magampo ta sa Ginoo no, padayon nga pagampo nga unta mahunong nagyud sa hingpit kining maong pandemic o makabalik na unta ta sa atong normal nga panginabuhi o mga selebrasyon. Atong iyampo ang tanang mga tao karon nga naghago bahin ining maong pakigubat aning maong pandemic. Ato sang pasalamatan ng Ginoo uban sa ato karong mga pasalamat o mga pagampo tungod sa atong mga benefactors, mga donors nga nagpadayon sa paghatag sa ilang financial nga mga tabang para mahuman ang atong project dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
gikan sa basahon ni propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto, kun dili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunua tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan, imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios ug imong giandam ang binhi. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta, gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon, gihumok mo kini sa makusog nga ulan, gipanalinginan mo ang iyang abot. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo ug imong mga dalan nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini ug ang kalipay nagatugob sa kabungturan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanom. Nagasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang magpaabot kita kun kanus-a sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanus-a luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia.
ta kaninyo. Manaw sab kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niana nga adlawa mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman, ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Himayaon ikaw, O Kristo. Busa, pamati kamo kung kamo adunay dalunggan. Kinsa may nisimba dinhing way dunggan. Nakadungog mo tanan sa gibasa? Nakadungog. Kadungog mo squire. Kadungog mo nako. Maayong. So, paminaw kung doon na kay dunggan. Matod pa ni Kristo. Pero ang pagpaminaw, dili pa na maoy gikinahanglan. Matod pa niya, ang akong mga pulong, kaya nga itong mabati ka namang pulong, di ba? Kabati man tas pulong. Ang iyang mga pulong, kinahanglang inigawas sa iyang baba, matod pas unang pagbasa, di gid na mo balik ngadto niya nga dili mamunga. Kinahanglang mamunga gyud. Mutuman gid na sa iyang tumong nganong iyang gipagawas iyang baba. Nakaron kay naminaw man mo, piligro na ni. Ngano man? Unsa may nakapiligro ani? Kay kung dili gani mamunga ang pulong sa Ginoo diha ninyo og diri nako, maimpierno gitang tanan. Niya karon, gusto ba mo nga malangit? Gusto. Kinsay gustong malangit, taas ang kamot. Kanang gusto yung malangit. Oy, tulo raman ka buok. Nganong nanimba man mo? Kaning mga tao nga nagpunsisok ni Kristo dito sa dagat, dito sa lapyahan, porting daghana ni, mga 5,000 ni kabuok. Halayo ra kay mo, ga social distancing pagita din ni. Mga 5,000 ni kabuok. Pila man kabuok ani nilang naminaw ang nahimong mabungahon sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kadaghanan ani nila mao ang milansang ni Kristo sa krus. Si Kristo nga naghatag nila sa pulong sa Ginoo, ilang gilansang sa krus. Adeloyo ay atong gibutang. Ang mga apostoles, 12 sila kabuok. Usa nila mibudhi gyud ni Jesus nga sige man kita tong paminaw sa pulong. Unya ang 11 pagdakop na ni Jesus nanagan sila wa gani mo paduol ni Jesus for at least 24 hours. Wa sila moduol ni Jesus ngano man hadlok sila nga iapil og patay. Amo na siya. Nakaron andam ba mo nga mupabunga sa pulong sa Ginoo karon nga inyong mabati or
anda mong mupatay ni Jesus? Asa man mo ani? Mupabunga o mupatay? Kamu di ater, lektor man mo, mupabunga mo? Pabunga. Sige, maya. Karon, unsa may requirements? Adi, ato sa unahon, unsa may atong angay bantayan? Ang mga kontra ba sa pulong ni Jesus? Matod pa sa Ebanghelyo na ay langgam. Langgam ba? Nakabati mo ato? Langgam, bato, o sampinit. Mao ni sila ang mga kontra sa pulong aron dili mamunga. Langgam, bato, sampinit. Ang langgam mituka sa pulong, gilamoy. Wa na, wagtang na. Ang bato muali sa gamot aron dili makasuod nga tus ilawom, mamatay ang bagong tanom. Ang sampinit mulumos iyang tabunan ang bagong tanom, apatay gyapon. May karon, kumusta man mo diha? Wa mo'y langgam. Way langgam diha sa inyong kasing-kasing o inyong una-una. Unsa man ning langgam, kung ato ning padayonon pagbasa ang maong teksto, latong lahuson, gi-explain ni Kristo kinsa man ning langgam. Matud pa niya ang langgam mao ang yawa. Ang yawa. Musakmit kuno sa pulong sa tungunahuna, sakmito niya, wala, wagtang na, ilisan niya glain. Pananglitan ron, ang pulong sa Ginoo nga imong nabati, higugmaa imong kaaway. Kuhaon na siyawa, ilisan dayon og dumti imong kaaway. Bihay may inyong sundo na ni. Higugmaon. Higugmaon o dumtan? Higugmaon. Sure? Sure. Kung mga bit imong bana, ako gining paboritong example. Bahala na mong nangaigo diya. Kung mga bit imong bana, ang pulong sa Ginoo ningon pasaylua og kapituan kapito. Sakmiton dayon na siyawa, maingon ilisan din na siyawa og pulong nga patagma sa nang buang-buang dako magsalig na. Buwagi aron makamatngo na siya. May mong sundo na buwagan o pasayloon? Pasayloon. Ayuhan ninyo, no? Mga mangingilad mong dagko. Sige, ari sa tas anak. Ang anak. Kanang anak. Imong anak, tapulan kayo. Dako pa yung kaon. Nya di yun masugo. So pakiro pag yung kaistanan. Kung sa may pulong sa Ginoo, higugmaa, ayaw palaguta. Pero ang sa Ginoo, sa yawa, sakmito na niya, ilisa na niya, moingon ng yawa, latusan na. May nang disiplinahon, mag-anad ng buwag-buang. May mo sundo na ni, kasabaan, latuson, o higugmaon, o niya, dili palaguton. Higugmaon. Uy, ka mga buutan din ninyo. Pwede na mo mga matay. Kana mauna ang yawa, musakmit. Ang bato, muali. Unsa man ang bato, kanabang atong butangag kondisyon. Mubutang tag kondisyon ba? Kanabitang moingon nga ibahin ang imong kwarta ngadto sa imong isig katao. Di ba? Nindot man ano? Ganahan mo, ana? I-share ang inyong kwarta ngadto sa inyong isig katao. Okay na ninyo? Okay. Uy, paminaw mo eh. Okay, dili. Okay kayo, hasta ako okay sa nanako. Pero inigingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Okay pa? Mingo adi na sobra na sana Lord. Awa na. Mauna na ang bato kana bang muali ba? Muali siya. Sobra na sana Lord oy. Sige kanang sogo sad nga moingon higugmaa ang imong isig katao. Ganahan mo na, dili? Ganahan. Inigingon, higugmaa o pagpakamatay para sa imong kaaway. Di na sa namadalon. Di ba? Mauna siya ang bato. Nyawa mo ana ron.
Wa mo ana nga kondisyon. Naa. Naigamay. Na. Di na mo impierno na mo ana. Unsa man ning sampinit, matud pa ni Kristo ang mga kabalaka. Kanang gitap-tap ninyo sa inyong naong, unsa man na kabalaka na o dili? Kabalaka. Oh, impierno na mo tayo. Ako nagtap-tap ra ba sa ko kabalaka sa Dili oy, duha ang meaning ana, nganong nagtap-tap ta, nganong ga social distancing ta, duha ka buok meaning. Unsa man? Bunga sa gugma o bunga sa kabalaka. Kung bunga gani sa gugma, ang nasi mong una-una, moingon ka, dili nako ipatakod ang COVID ngadto sa uban. Di ko gusto nga mahimo kong instrumento sa pagtakod sa virus sa COVID. Sana corona. Muna'y gugma. Pero kung bunga guys kabalaka, magsikag pasiplat sa imong tupad, wa ba ka ni virus ay. Murag wa ra ba ni siya muhaom sa edad nga giingon da nganong ni amon ni dinhi. Kani ba siya ba masinupakon gyud kayo gada lagi lisdangan dinhi. Magsikag ana ba? Kita ka maglagot ka, meron tagsiyang tayo matakdan, may tagsiyang matakdan. Labi nagnay mo ubos, ay, di naman diting COVID niya kung tupad, ana. Mao na say kabalaka, ana. Nya og sige din kag hugas anang imong kuan, nya imo pagi sa pasiritan o kuan bahalag maigo na yang mata sa alkohol, imong anaan kay nabalaka lagi ka. Ana. Dihay man mo ron ana, nabilong. Kanang pagtap-tap nimo bungas gugma o kabalaka? Sa gugmag kabalaka. Gugmag kabalaka, padung na mo sa impierno. Nakaroon, unsaon man nato ni pagtangtang ang mga langgam, ang kaning bato, o kaning sampinit. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinahanglang mag-antos tag maayo. Unya ang ato ra gyung hunahunahon nga kining mga pag-antos nako karon, gamay ra kayo ni kun itandi sa kabulahanan nga akong dawaton sa Ginoo. Pasabot di ay let us set our minds on heavenly rewards. Atong pangandoyon ang langit nun nga mga ganti, bahala nagmag-antos ta dinhi. Dako kayong pag-antos ang pagsupak sa yawa mga igsoon. Ako bitaw, na magyud ko'y pag-antos, pananglitan, kita ko ron diya cute kay now, no? Nga babae, niya mo smile na ko, niya mo text po nga father, nawa, nindot sa paminahon ba? Niya mo ingora jud ko, di lang jud ko mo reply, yan. Yawa ni, sayo na, dili. Sayo na. Pangutan na inyong mga bana. Oy, kana inyong mga bana, dugay na kayo na nag-antos ninyo ba? Klaro kayo? Nya daghan biya kay nang cute-cute ron diya. Pero believe lang ko nila kay may kay mo tago. Ade joke. Kamo day mga asawa, wa day mo mag-antos sa inyong bana day. Nag-antosan. Pero kay lagi di gyud nimo entertainon ang yawa, sige lang jud kagakos anang yawanon. Anong nangahilo mo diya? Pag-antos, mag-antos kita. Mawabitaw ang atong tubag sa atong salmo. Kung sa gito'y tubag na to? Ang binhi nga nahulog sa mayong yuta. Muhatag og mambungahong. Ang binhi nga nahulog ngadto yuta, muhatag og maayong ani. Tanawa ang binhi, kanabang seed, idigkahog na si yuta. Unsa giunang mahitabo, malata gina siya. Gubuon ang iyang hitsura, malata, mamatay, madunot. Una ka ng inyong mga naong o magsunod yung mos Ginoo, gubuon gina. Maghilakab, agas imong luha, sunod, tapot sa imong sipon, abot pas imong laway, agas panangari. Guba ang imong kalinaw diri, magguba gina, gubuon gina tanan. Patyon gitas Ginoo ang tanan. Nya inig humanda yon og kamatay sa seed. Unsa may resulta? Motorok dayon ang bag-ong seedling. Kana inindot. Kana bang inig human imong hilak, nya mugaan man na imo diri no. Magsikag hilak kay imong bana niadto siyang kabit.
Nya human, sige nimong hilak mga 24 hours gini mong hilak kay mga 3 days man imong husband dito nagsiglom-lom siyang kabit. Ika sa 24 hours kang hilak guba kay imong naong ana. Nya imo ra jung gidawat. O tanawa, di ba? Iguli ana imong bana, mag-smile na ka. Mingon na ka kanigoy nakapaturok sa akong bag-ong gugma ning animal dahi. Ingon ka Lord, bag-o na ning gugmaha akong ihatag niya. Kasauna, gugma man to para sa bana nga buutan. Karon gugma na sad ni sa bana nga nangabit. O, di ba? Mukauyon, sige manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak abugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nagtudlo si Kristo pinaagig mga sambingay. Si Kristo mao ang nagsabot sa liso sa pulong sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Busa mo dangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan karong panahona mahisama sa tabunok nga yuta nga mamungag daghang anihon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran nagmando diha sa katarong ug kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga sila nga nangamatay makakita kang Kristo ug magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Langit nung Amahan, ang imong mga grasya sa kanunay nagpatuman sa ilang katuyuan dinhi sa among kinabuhi. Busa dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa Lanan ug pupok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya ug magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganyan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ug kadto sang wa nay nahinumdom sa pagpamisa kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagis pag-awit sa mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang giharian ang gahom nga himaya hangtod sa kamaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalinaw. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo panipamulo wala mang magmamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
magampo kita o Ginoo pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manlingkod palihog. So mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang samayan pagka mabungahon, mubunga gitag maayo. Ngato lang buhaton, ato lang giyong likayan ang langgam, ang bato ug ang sampinit sa atong kinabuhi. Pinaagi sa malipayong pag-antos aron madawat ang ganti nga langitnon. So atong pasalamatan karon sa makausapa ang atong mga kaigsuonan nga nag-alagad niining atong misa karon. Sukad paganihang kaadlawon, nanay nang limpyo dinhi sa atong simbahan. Unya ato sang pasalamatan ang atong mga frontliners nga nag-control sa ato dinhing pagsulod, ang atong choir nga nanganta o ang ato dinhing lectors, ang atong love offering assistants, ang atong sacristans, seminarian o ang atong deacon si Reverend Leo. Kanatong tanan masipang pakpak. Salamat. Ako san mong hatagan og update sa atong financial status o sa atong donation sa projects. Ang atong report karon, summarized report as of June 30, 2020. Ang detalye niini na diha sa atong opisina o gamot gipapilit ba sa atong gamayng bulletin board. So ang atong beginning balance nga mao sad ang ending balance as of May 31 is 623,894 pesos and 76 centavos. Ang atong total cash receipts sa month of June, apil na sa mga donations para sa project, niabot og 2,639,942.83 centavos. Ang sige pakpak sa so kay mo mang-donate. Ang ato sang total cash disbursements sa month of June, apil na pod sa atong gibayad sa atong projects related sa projects, ningabot pod og 1,369,673.87 centavos. So ang atong ending balance as of June 30, 2020 is 1,894,163.72 centavos.
Mga igsoon. So, salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Way labot katong wa mohog kolekta. Better luck next time. So karon akong i-report ninyo ang updated donations nga directly related intended for our projects. Tiningob na ni gikan sa March 2020 hangtod sa July 11, 2020. Gahapon, no? Hangtod gahapon. Ang total nga donations nga ato nang nadawat niabot na og 4,160,235.83 centavos. Bot pilay na tampo ninyo ani, no? Congratulations sa inyong pagkamanggihatagon. Ang ato sang total cash disbursements nag-involve ni sa atong gibayad sa suga, sa re-roofing, naka-partial na ta sa atong contractors, sa ato sang gibayad atong relief goods, gikuha po nato dinhi, partial sa stained glasses, o sa atong mga trabaho diri sa grill, kanang atong mga grills diha. Ni total po ang atong disbursements as from March until yesterday of 1,782,154 pesos and 93 centavos. Ang ato rong kwarta nga nahibilin intended for projects is 2,378,080 pesos and 90 centavos. Salamat kayo. Ang atong bayronon ani, kuhaon na to dinhi ang ibayad na to sa tiles o kanang granite na na-deliver naman, mga almost na 700,000. O niya, ang atong bayronon sa stained glass, almost po ni siya mga 2 million. Ang atong bayronon sa atong contractors, kung mahuman na ni sila, siguro labing gamay po na, mga 2.5 million. So lamyon na ning atong gisgot-isgotan nga million. So atong pasalamatan ang tanan natong mga benefactors dinhi sa atong parokya, sulod sa parokya sa San Vicente Ferrer Liloan, outside sa atong parokya but within our country, og ang mga parishioners nato sa online outside the country, throughout the world nga nagsigig hatag ngan hinato. Pakpaka nato silang tanan. Pasaylo ako mga benefactors, mga donors nga dili ta mo mapasalamatan tanan. But as much as possible, nagsigigid mi og hatag og confirmation sa tanan natong nadawat nga mga donations online o kaning gipanghato dinhi. Naagid tay mga resibo, ato ginang resibuhan pero di na matrace ang tanan og naa sa giuban nga di gyud mo pailas ilangan. Pero nga ko lang ihangyo sa mga donors labi na online nga mga donations, i-text lang palihog namo gyud ang complete name sa sender og ang control or code number og ang amount kay maglisod gyud mi og pangita didto og maka-withdraw mi ana, maklaim namo nga wa ning tulo ang name of sender, ang code og ang kaning amount. Saon man gyud di man sila mohatag nya magkabuang mig pakiluoy akong gamiton akong pagkapari awa na hatag dayon. Pero di lang ko magsigamit sa akong pagkapari, no? Mo na siya. Pero salamat yung kayo sa ato mga donors, benefactors. Sa update lang sa ato mga pledge dinhi sa stained glasses, out of 7 nga ni pledge, nanatay 5 nga nihatag sa ilang pledges. Ang diri sa ubos, out of 14, nanatay 9 nga nihatag sa ilang pledges. So yan po nato nga magpadayon ang ilang kamabungahon. Manindog tang tanan. Ang ato din granite na nadiha, niya basig posible masugdan na ning trabaho dinhi. Ang nahuman na nato mao nga atong roofing, ang atong ceiling na nalay retouch gamay. Ni operate na pod ning atong mga suga, ni siga na ni ang atong tanang suga pero napay adjasonon gamay. Niya ang ato diring opisina gitrabaho pa sugda na niya. Padong na ta diri sa atong adoration, mag-renovate po ta sa adoration starting tomorrow. So yan po nato ang atong mga workers, ang atong mga contractors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.